nagabanlot siya ngadto sa kailanman sa kalibutan, ug nagapabangon siya gikan sa dagkong kahilanman. Walay makalingkawas sa iyang kamot. Daigod ang Dios nga buhi hangtod sa kangturan. Kay bisan gipatibula ang kamuniya, taliwala sa mga hintilis. Gipakitaan kamuniya, bisan dito sa iyang kadako. Gibayaw siya tubangan sa tanang mga buhi, kay siya mao ang Ginoo nga atong Dios, ang atong Amahan ug Dios sa kahangturan. Daigod ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Busa karon palandong ang iyang nabuhat alang kaninyo, ug dayga sa tibuok ninyong tingon. Dayga ang Ginoo nga matarong, ug ibayaw ang hari sa katuigan. Daigod ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Bahin ka nako, gibayaw ko ang akong Dios, ug nalipay ang akong espiritu diha sa hari sa kalangitan. Pasultiha ang tanang mga tao, mahitungod sa iyang kahalangdon, ug awita ang iyang kadayganan diha sa Jerusalem. Daigod ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Balik ka mo, mga makasasala, buhatang matarong sa iyang atubangan. Basin pagtanawon kamuniya nga mapuanguron, ug pakit-an kamuniya ug